Hello, mayong adlaw sa tanan. Welcome back to my YouTube channel. Karon kay adtuon na mo ang sapa sa tamadong kay mga ligo ni og sapa. So mas maayo kung naay tubig kay makaligo ni, pero wala so mapalaw jud ni. Okay, thanks. Please subscribe and watch po. I-share po ninyo kay i-upload na nako karon. So ana, medyo layo-layo gyud ang mong adtuon kay kuan man sapa og nay manok ay pagkatambok sa manok. Pagdali po mo dira lang, layo pa biya kaayo. Ang sabon, wala ang sabon? Ay mo pagyaya. Bantay bitag way tubig ang sapa ha kay na. Yaw-yaw yung ko dito, banat-banat, bagmabuyagan ta. Layo na biya kaayo ni. Pila ka kilometro ni ang ato ang gikuan, kilometer. Ang atong gihaikan. Paminaw ni mo murag mukas og. Pila ka metros lang, paminaw ni mo. Kaya habog biya kaayo, oh. Layo na ba ya? Ayaw pagkuan, susapit na minaabot. Di na ay lubi nga kuan kay murag na ay nagkupras. Hapit na minaabot sa venue nga kung tuwa ang nindot nga clear, bugnaw nga tubig. So, i-judge po niyo kung outfit ay kay siksik ay si aling hello mga watermelon. Watermelons, lami kayo atong outfit karon. So asa man giingon, bi pasabtak ko. Og karon na agyo di ay siya. So naabot ta sa binyo ha. Oh. Please. So naabot na mi sa binyo, tabya po. Tabya po. Kana very clear. Oh. Sige na, go. Gambak na. Uy, sa tao kay init biya kaayo atong gikuan na. Maligo jud kag tinaon. Oh. Kay kuan igang kayo. Tabya po, tabya po. Sige na lang kay kuan kay lang nindot ang tubig lang. So dinhi jud mi maligo ha, sa kadaghanan diri jud mi maligo. Kay was mo taas ang tubig kanang ulan. Taas man jud ang tubig. So daghan kay mga ligo diri. Lain-lain nga barangay moabot diri. From Mukas, Purok 1, 2, 3, 4, 5 ug 6 maabot jud sila diri kay very clear man diri nga area. So ayan.
Nakaligo po. So mao ni siya nga area. Pero sa una is kung dako kayo ang ulan, maabot yun siya og tubig dire. Karon kay lang di ana sa ko lang. Pero lalong baya ay tugkad na ko lalong gid siya Ay lalong kay na siya. Katong taas pa ang ulan, lampas yun ni nako. Karon kay murag gabi ni ulan, ni ulan gabi lang wala. Pero hinay ra siya, murag taligsik ra siya. Then atong sang gabi is dako-dako ni siya kay na may ulan, kusog man ang ulan. So very clear og bugnaw kayo ang tubig jud. Grabe kanindot sa akoan. Buyag. Mao na siya, very clear jud kaayo. Makita very clear jud kaayo. Kato nagaging adlaw is tinaw kay ni siya og lalong. Diri jud ko magliguan. Once nga kanang naami mga occasion, pwede jud maligo diri kay libre ra man ni siya nga kuan diri. So thank you and God bless. Ingat kayo palagi. Medyo nang aalis na po kami for oh my God. Aray. Yan. So, go na. Tala na. Dalaan ng kuan lang. Kana. Kabo. Manguli na mi. So, ako lang i-video gihapon ang agianan. Medyo layo gid siya. Grabe. Layo gid siya. Super layo. So, ayan. Nag-hike na mi pa uli ha. Wamiga sa kayo kabayo. Kaya ang kabayo karon is mo ay nag-vlog. Okay? So, uuwi na kami galing sa napakagandang ilog. Which is, siya po yung isa sa aming tourist attraction dito sa Barangay Mukas. Ayan. Nanguli nami. Kaya wala mami. Hala na ay pinya day. Ayan. May pinya. Kani siya? Kani? Ay linghod pa man na. Nagkasabang taoy. Dili ni ato Dili manggod. Ay dili. Uy, sige na una. Kaya makita raman mo. Sige. Sige. Nakasabang taoy. Dili. Uy. Una po isa daghan pinya diri no? So daghan kay mga pinya ha. So muuli nami kay pangitaon mo po mi sa amo ang mother o kaning duha akong mga pag-umangkon is pangitaon po sila sa ilang mama si Marian una ay lubi nga kapras so muuli nami maura to siya lami magudunta ito smutan na ng akong kaligo kung katong ingon mo lang ako kayong tubig lang we katong yung ana jud siya habuas jud kayo ang dagan sa iyang tubig ba kumbaga nag-close jud siya kisa man na lang kaya nagkopras lang see kapoy mga 2 ka oras among baktas din wala pa jud dako kayong tubig gamay ra kayong tubig kani po di ako mga back up kay mo igaingon nga dako daw tubig so palpak gihapon mas tami man jud tong taas king tubig ba kay murag ang ato ang shooting ato kay murag naaman sa mga ang babaeng hinugot sa tadyang di ba mga Maria Mercedes ato ang dating sana ato kay ibason man jud unta nako ang buhok karon kay wa mo mabasa kay mahadlok ta kay wala man gadagan ang tubig so gapundo ra man to siya nin takabalo kisay una nakaligo dito di ba gito sunuan tong kabaw or sa either kabayo so karon gani medyo kumakati yung skin clear ko ayan charmos makati talaga once na hindi siya nag-flows down to the
kuan sa dagat, yung tubig niya is Makati. If kung may maraming tubig, ayan, why not no? Hindi tayo mabasa yung buhok ko. Nag-try lang ako, pero okay lang naman. Sulit naman yung paglalakad namin. Parang umaabot kami sa 1 piso na lang po ang pamasahe para makarating na po kami ng langit. Ganon, sure. And please naman po, don't skip sa ads. Huwag niyong i-skip ang ads po para makabili naman po tayo ng bareta sa sabon, na sabon po, di ba? Ayan. And thank you so much nga pala sa mga taong nag-subscribe, nag-support sa channel ko. Very simple lang po. Ayan. Yung nakaya kong pag-edit, ganun lang po talaga. Kung ganito, kung ganun, ayan. Super natural lang po ang ginagawa kong content. Ayan, maraming salamat and thank you. God bless. Ingat kayo palagi.